Tinuod ba ang ilang giingon nga ang kalag sa tao after mamatay magpabilin pa sa kalibutan? Magparamdam pa ba ang iyang kalag? Magpakita pa ba ang iyang kalag? Or kanang giingon nila nga magkondinar ang kalag sa tao? Tinuod ba kana igsuon? Atong tan-awon sa pulong sa Ginoo kung unsa kini katinuod. Makita sa Job 7 bersikulo 8 hangtod sa 9. Nag-ingon, ang nakakita karon dili na makakita kanako pag-usab, ug sa imong atubangan mahanaw ako. Sa bersikulo 9, sama nga ang panganod mahanaw. Ang tawo nga manaog ngadto sa Sheol dili na gayud makabalik. Igsuon ayaw og tuo ni anang ang kalag sa tao after mamatay magpabilin pa sa kalibutan, magparamdam pa sa kalibutan, magkundinar pa dinhi sa kalibutan, dili gayud kana tinuod igsuon. Tungod kay human sa kamatayon sa tao, ang judgment sa usa ka tawo moabot kayod. Ingon dia sa pulong sa Ginoo nga ang tawo nga manaog sa Sheol dili na gayud siya makabalik. Ang kalag sa usa ka tawo dili na gayud siya magsuroy-suroy sa kalibutan. Tungod kay after sa kamatayon sa tao, the judgment will come. Maong dili gayud magparamdam pag-usab ang kalag sa kalibutan. Dili na gayud magsuroy-suroy ang kalag sa tao dinhi sa kalibutan. Busa ayaw gayud pailad sa demonyo igsuon. Tungod kay ang demonyo mangita og paagi, aron kalinglahon, aron kailaron, busa ayaw pailad na igsuon. Kay kanang imong hitsura karon, kaya kanang suhiron sa demonyo. Kung unsa ang imong porma karon igsuon, kaya nang suhiron sa demonyo aron ka mailad. Busa ayaw pailad sa demonyo igsuon, tungod kay ang pulong sa Ginoo nagpahinumdom sa tuwa nga ang tao nga munaog dili na gayud siya makabalik. Dili na makabalik ang kalag sa usa ka tawo igsuon after siya hukman sa Ginoo. Busa ayaw gayud og tuo nga nang ilang gisulti nga magsuroy-suroy pa ang kalag sa tao. Kung dili tuohi ang Ginoo, tungod kay ang pulong sa Ginoo tinuod gayud kana. God bless sa tanan.